Maayong buntag, mga kaigsunan ni Kristo. Kami nga mga Romano Katoliko ubos sa kongregasyon sa St. Pius X, mudapit kaninyo sa paguban kanamo sa paghalad niining Santos nga Rosaryo ngadto sa bililhon o yamot nga kasing-kasing ni Jesus ug sa putli o yamot nga kasing-kasing ni Maria alang sa mga mosunod nga mga katuyuan. Among ihalad kining mga sakripisyo para sa bililhong o yamot nga kasing-kasing ni Jesus sa pagkakabig sa mga makasasala o pagbayad alang sa mga sala nga nahimo batok sa putli nga kasing-kasing ni Maria, alang sa mga katuyuan nga ang Santo Papa nga si Papa Francisco uban sa obispado sa tibuok kalibutan sa pagkonsagrar sa nasod sa Russia ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria ug sa dili madugay moabot ang kadaugan sa Immaculata, alang sa kagawasan sa pagsaulog sa Santos nga Misa ug pagtambong sa katawhan niini sulod sa publiko panahon sa COVID-19 ug alang sa dugang nga kaparian ug mga relihiyosong bokasyon. Sa katapusan, alang sa pagpasalamat sa sibiyahan sa RMN DXCC sa pagtugot kanamo nga buhaton kining krusada sa Santos nga Rosaryo sa matag Domingo. Ang Santos na Rosaryo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Kristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagantos sa ubos sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad siya sa impyerno, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika nga simbahan, sa panagambi sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, ang pagkabanhaw ni Jesus. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagsala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na katong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, ang pagkayab sa langit sa anak sa Dios. Amahan namo nga anaa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hantod sa kangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikatulong misteryo sa himaya, ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Amahan namo naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug labi na kadtong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikaupat na misteryo sa himaya, ang pagsaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw o pasayloa kami sa among mga sala ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulaan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulaan ikaw sa mga babae nga tanan, Ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ilabi na kadtong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Amen. Ay kalimang misteryo sa himaya, ang pagkuruna sa mahal nga Berhen nga Rayna sa langit ug sa yuta. Amahan namo naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Labi na kadtong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy. Amen. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga hinginlan nga anak ni Eva, Kanimo nagapangupaw kami, nagagulo, nagahilak kami, dinhi niining walog nga luhaan, daan among magalampo, hilingi mo kanamo kanang mga mata nga maluluyon, Ug kon ubos na kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus. Ay maagop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, santos na inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Hesus Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, naangkon namo ang mga ganti sa tunghayang kinabuhi, itugot nagamuyo kami kanimo, na nagpamalandong niining mga misteryo sa Santos Uyamot na Rosario, sa bulahan ng Birhen Maria, mapuy-an namo ug maangkon ang maong gisaad pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Litanya sa Mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, patalinghugi kami. Kristo, patalinghugi kami. Dios Amahan nga langit nun. Kaluyi kami. Dios Anak manunubo sa kalibutan. Kaluyi kami. Dios Espiritu Santo. Kaluyi kami. Santa Trinidad Dios nga usa. Kaluyi kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan sa simbahan. Igampo mo kami. Inahan sa grasyang Dios nun. Igampo mo kami. Inahan nga ulay uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga putli uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga bugos. Igampo mo kami. Inahan nga lunsay. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hiligog maon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa maayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Ulay nga mapuanguron o yamot. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga inila. Igampo mo kami. Ulay nga gamhanan. Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon. Igampo mo kami. Ulay nga matinuohon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espirituhanon. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Igampo mo kami. Rusa Mystica. Igampo mo kami. Turi ni David. Igampo mo kami. Turi nga tipusa. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igampo mo kami. Pulta sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga nanagsubo. Igampo mo kami. Panabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Rayna sa mga propitas. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga konfesores. Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Igampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa walay sala nga panulundon. Igampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Igampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyi kami. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga gisaad ni Hesus Kristo. Itugot kanamong imong mga alagad, nangamuyo kami. Ginoong Dios, nga magpuyo kami kanunay sa kaayo sa kalag ug lawas, ug tungod sa mahimayaong pangaliya sa bulahang Maria, kanunayng ulay, maluwas unta kami sa kasakit karon, ug maghimulos sa walay kinutubang kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang memorare. Hinumdumi, o mahal nga Birhen, nga wala pa gyud bisan usa ka tawo nga midangop og nangayo sa imong panabang, nga imong gibalibaran. Dinasig sa maong pagsalig, midali ako sa pagdangop kanimo, o Birhen sa mga birhen, akong inahan. Aniya ako nangahas sa pagdangop kanimo, ako nga makasasala og masulubon. O inahan sa pulong nga nagpakatao, ayaw talikdi ang akong mga pangayo, ug tungod sa imong kamaluluyon, dungga ang akong magampo. Amen. Igampo mo kami o santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Kristo. Amen. Pagampo sa milagrosong medalya. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, iampo mo kami nga midangop kanimo, ug sa mga wala midangop kanimo, ilabi na mga mason ug sa tanang gitugyan kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, iampo mo kami nga midangop kanimo, ug sa mga wala midangop kanimo, ilabi na mga mason ug sa tanang gitugyan kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, iampo mo kami nga midangop kanimo, ug sa mga wala midangop kanimo, ilabi na ang mga mason ug sa tanang gitugyan kanimo. Pagampo alang sa bokasyon, sa paghangyo sa bililon o yamot nga kasing-kasing ni Jesus, o pinaagi sa pagpangama sa atong mahal na rayna, ang putli nga kasing-kasing ni Maria, aron ang Dios maghatag kanato og mga balaan nga kaparian alang sa pagpanalipod sa simbahang Katoliko ug alang sa kaluwasan sa katawhan. O Ginoo, hatagi kami og mga pari. O Ginoo, hatagi kami og mga pari. O Ginoo, hatagi kami og balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga relihiyosong bokasyon. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga relihiyosong bokasyon. Nga ang Dios nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Nga ang mga kalag sa tanan nga matuohon tungod sa kaluoy sa Dios, mamahulay unta sa kalinaw. Amen. Og manalangin unta kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.